Usa ka adlaw ay nagakaon kog sabon sa muang CR, na-remind ko kalit sa ko ang childhood dream. Sukad pagkabata sige na kog pangarap nga someday makat-on ko unsaon pagtumbling. Mao to naka-decide ko na finally to paron na nako akong pangarap. Kabalo ko na delikado ni nga stunt mao nag-research sa ako. Gihalungkat na ko ang internet para makat-on sa mga pinaka-hawd mo tumbling. Gibantayan ako maayo ilang mga teknik ug nag-take note jud ko. Pagsugod na kog practice as expected puro ra palpak. Lisod kayo siya. Abi na ko wala na ko'y pag-asa. Taod-taod nakahuna-una ko nga mas dali siguro kung sa tubig ko mag-practice. Mao to niadto kog dagat sa Davao Oriental para magpursige sa akong pagtumbling. Syarog di ko mahawd ani kanni kay tubig ug balas. Syarog di pa ni makuha. Gago ka. Pag-practice na ko dire arangan akong kahimtang. Pero gisapot ako kay sige gihapon kog kapalpak. Mato nag-wild ko sa dagat. Gisapot ko kay dili gihapon ako ma-perfect. Gisapot ko kay sige ra kog katuwad. Gisapot ko kay murag luya akong tiil. Pero wala gihapon ko na-give up. Nagsige gihapon kog practice. Saka grabe na akong practice ni hubas ang dagat until finally nakuha na jud nako siya.